Makasinati ang ubay-ubay nga madapit sa lalawigan sa Negros Oriental ug halapad nga brownout karong buwan sa Marso. Kini ang gibutyag sa General Manager sa NORECO II kun Negros Oriental Electric Cooperative. Sa advisory sa National Grid of the Philippines kun NGCP, pagngon ang supply sa kuryente sa Marso 9 ug Marso 23. Tumong niini nga padak-an ang mga kable sa NGCP sa 69 kV Amlan Substation. Ang Amlan Substation mo'y nagsupply sa kuryente gikan sa lungsod sa Amlan hangtod na sa lungsod sa Shaton. Ang supply sa kuryente pagngon sugod sa alas 5 sa kadlawon hangtod sa alas 6 sa gabi sa mga nahisgutang adlaw. Apektado sa 13 ka oras nga brownout ang 8 ka mga lungsod ug usa ka syudad. Kini naglakip sa Amlan, San Jose, Sibulan, Dumaguete City, Valencia, Bacom, Dawin, Zamboanguita ug Shaton. Gipasabot sa NORECO II nga pagpangandam nila kini sa umaabot nga ting-init. Kung summer months, mataas man silang demand. So, most likely, ma-breach na siya ng settings. And so, that would mean na they will have to protect the system and initiate mga power interruptions or kanang sa manual load drop.